trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Si Kristo sa usa ka higayon nagkanayon nga higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Kini ang ikaduha sa labing dako nga sugo sa Dios. Apan dili nato ikalimod nga usahay o sa daghang higayon ang atong paghigugma masagulan og dili putli nga tumong og tinguha. Tungod niini, nindot kaayo nga pahinumduman ang atong kaugalingon sa bag-ong sugo ni Kristo diha sa atong ebanghelyo karon, sama nga nahigugma ako kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Kini nagkahulugan nga dili na ang atong kaugalingon ang basihanan sa atong paghigugma, kundili si Kristo diha sa iyang klase nga paghigugma, ang gugma nga andam mo sakripisyo, dili hakog ug walay pagpili. Giniyahan sa gugma ni Kristo, daygon ta ang Dios sa tibuok tang kasing-kasing. Palihog manindog. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. So sing, for we are God's people, for He has shown us His ways. He gathers us to His table to partake of His grace. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kaninyo. Maigsuon, ang Ginoo nagsugo kanato karon na Dominguha nga kita maghigugmaay. Kung aton tumanon ni ang sugo, maghigugmaay kita, ang panalangin sa Diyos ang buhagis ng kinabuhi gyud. Siguro gyud gusto kinabuhi sa tuntatag sa kapanimalay, doon na dyo'y pagsinabtanay, doon na dyo'y kalinaw. O gani, I'll tell you, if there is love in the family, daghang sakit nga mamaayo. There will be healing. Kung nato lang tumanon ang sugo sa Ginoo nga kita maghigugmaay na sama siya na igugma kanato. Pero kung dili kita magtuman ni ini, then nakasala kita. Una nga to ang hinusulat ng mga sala para maanda kita pagsaulog ng Santos nga misa.
kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasilo ng atong mga sala dadong ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos ang itong hari, Diyos sa mahal makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadai kami kanimo tungod sa imo himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawakan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tubo sa mahal, dawatan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Na ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halandunong Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Dios nga naghatag kanamo os kaluwasan sa pagasinagop nga anak. Tanawang nga po anguron ang mga anak sa imong gugma. Hatagi kami sa mga nagtuo kang Kristo sa matuol nga gagawasan ug sa langit nga mo'y among kabilin nga walay kinutuban. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhig hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ang pagsangyaw sa maayong balita sa nagkalain-laing dapit, tahas natong tanan nga nahigugma sa Dios ug sa iyang katawhan. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Atong paminawon. Nagwali sa maayong balita si Pablo ug si Bernabe didto sa Derbe. Og nakakabig sila og daghang mga tinun-an. Unya namalik sila sa Listra, unya sa Iconio, ug dayon sa Antioquia sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo ug gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pag-ingon. Kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa ginharian sa Dios. Sa matag simbahan, nagtudlo sila og mga pangulo, ug uban sa mga pag-ampo ug pagpuasa, ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya milata sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo didto sa Perga ug unya mipatighulog sila ngadto sa Atalia. Gikan didto milawig sila balik sa Antioquia. Diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat
nga karon ila nang nahuman. Sa pag-abot nila sa Antokya, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan o gisuginlan sa tanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Og sa iyang pag-abli sa dalan alang sa mga dili Hudiyo aron mutuo sila. Ang pulong sa Ginoo. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan. Akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo mahigugmaon ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako kaayo. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon alang sa tanan niyang mga buhat. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, O Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasuginla sila sa imong kahagahuman. Pasangyawa sila ngadto sa mga tao sa imong gahom, ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian usa ka gingharian alang sa tanang katuigan. Ug ang imong paghari nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Dayon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Diyos. Sa hustong panahon, bag-uhon sa Dios ang tanang butang, diin wala na'y kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit. Ang ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag, atong paminawon. Unya, nakita ko ang usa ka bagong langit ug bag-ong yuta, kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem
nga gikan sa Dios nga sama sa kaslunong babay nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Ug nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios anian na sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila, og sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila, og siya mahimo nga ilang Dios. Pahira niya ang ilang luha, ug wala na'y kamatayon, ni kasubo, paghilak, o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Unya, ang naglingkod sa trono miingon, gibago ko na ang tanang butang. Siya miingon usab kanako, isulat kini, kay kining mga pulong kasaligan, og matuod gayod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausa kaninyo. Ang Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa nakalakaw na si Judas, si Jesus miingon siya mga tinunan. Karon ang himaya sa anak sa tao, gipadayag. Ang himaya sa Dios, gipadayag pinaagi kaniya. Ug kung ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios nagpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao. Ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa ako ang gisulti sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Mahigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo. Mahigugmaay usab kamo. Kung mahigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa akong eksperyensya, labi pa sa pag-atiman, asister sa mga igsoon marag himatyo na ba? No? Kanang ako nang i-administer ang viaticum. Tagong ka sa pag-atiman sa mga masakiton, labi pa sa mga himatyon. Kasagaran yun, no? Nga ako madungog ba? Na mga pulong, of course, ang una yun, Padre, iampo in taon ko. No, gina siya kasagaran. Pero madungog gina ako usab, ang pulong sa pag-ingon, nga pasaylo ako. Forgive me. Bisan, di lang pasaylo pa nga sa Ginoo, kundi siya sa ilahang kauban. Nga, pulong sama sa ingon, salamat. Salamat, no? Sa pag-inyong pagmahal nga inyong gihatag kanako.
o lahi pa kining pulong gitawag nato di man gimahal ta mo. I love you. Mao gina siya mga last words sa kadaghanan ng magawas. Kung naman ito matingala, no? Kung naman ito ang tragedy katong sa New York sa Twin Tower, gibombahan sa mga aeroplano ganito siya, 9/11, nga diha man ito ipang-hijack mga aeroplano nga nagpadlupa na ba, murabag ipang-hijack na, nga bangga dito sa building. Mintras naglupa ito ang mga tao dito nanakay ba, aware na sa ilahag yung mahitabo. Niya di habing texting, ilang get-text ang ilahang minahal sa kinabuhi. Niya paghuman, itong hitabua, diyan ang panahon nga nagapundok na katong mga ingon nato mga tagtungo sa mga biktima. Ang sharing nila sa ilahang gitawag tong mga messages gikan sa text. Ang last words, I love you. Remember, I love you. Love. Sa Ebanghelyo ko karon, mga ginuningon man, no? Nagin ako magdugay uban kaninyo. Murag, kini mga pulungang isulti niya karon ba, murag yung importante na yung kini, murag katapusang tugon yun bang importante, ingon siya, ang akong tambag niyo mo paghigugma ay kamo, ingon ako nahigugma kaninyo. Puong pa niya. Niya kung higugma ay kamo, mailhan kamo nga akong tinunan. Kung paghigugma ay gyud kamo. Gugma. Kung dinhi kung paminaw gini mo ang iyang gisulti ba, makita gini mo nga iyang giklaro nga ang sugo gyud sa Ginoo alang kanatong tanan mao paghigugma. Mao na atong misyon ug sugo gyud sa Ginoo. Og iyang isa pasabuta nga ang tinuod nga Kristiyanos, mailhan gyud diha sa gugma. Tinuod nga Kristiyanos. Dili di ay mga igsuon nagpasabot nito nga kay kita binunyagan Kristiyanos na ta. Isn't follow. Dili di ay kay kita sinati na ta sa Biblia, no? Maka-quote tag mga bersikulo sa Biblia bahin sa gugma, Kristiyanos na ta. Dili ay kita ningon nato nga makasulti na tayo bahig gugma here and there bahin sa Kristo, Kristiyanos na dili di ay. Kung dili yun, ang gugma di ay mga igsuon. Ang gugma mao na ang atong binuhatan ang paghambit o gugma o pahigugma sa isig usa. Relasyon di ay we have to be a loving person. Harap kita mailhan nga Kristiyanos. Daghan ba kayo yung mga tinuhuan bitaw nga Christian communities, mga kinagda sa nga ni Kristo. Kunya older times, no? Kini tanan nagwali gini bahin sa gugma, bahin sa gugma. Pero magbatikod ka ba? Nga for centuries we have been preaching about love and we claim to be Christians. Pero usa man mahitabo, no? Nga makita mo na ito, ay basta nasog karon no. Atong simbahan nagwali, bahin Kristiyanos, may gugmaay kita. Pero tanawan ko siya hitabo, ang patay, ang korupsyon, tanan. Can we really sincerely call ourselves Christian? Is there really love among us? Kaya na apa, wak tani mga butanga, but nagkita kami. Mabita din akong saway kaya na ito, yung mga Kristiyanos, mga tawhana, tanawang ilang kinabuhi, murag why Kristo? Why Kristo? Sige away, sige pinatyanay, sige. Mismo ginis mga kapunungan nato, no? Atong mga simbahan, ating kapunungan gyud ay nga bahagi gyud ni Kristo, Divine Mercy, ang gitawag nato CWL, Sacred Heart, tanan na ba?
dato mga pulungan sa simbahan. Pero tarawa, kung ka na Kristiyanos magyod kay kasagaran makita sa nila, sa naan ng kapulungan na, daghang kay so diha mga iyaw, mga intriga, kompetisyon, mga bilibak, tanan-tanan. Kristiyanos juga hata. Mabitaw San pa si Tanuan 1 John 3:11-33. Nag-awa kayo ito siya ba? Yung siya nga, ipakita inyong gugma sa isig usa, di lamang sa pulong, kundi gyud sa buhat pong paniya. Kung ay pinag-inan si Kristo ko, lingon siya. Si Kristo, naghalad siyang kinabuhi alang kanato. Kita usag gyud mo halad sa kinabuhi alang sa uban. Mo ni model sa gugma pasabot niya. Ang ayta. Kaya usap mo ko na post ko nga ikaw yung ka, I love you Lord. No? Unya, yung ka, nagugma ka sa Ginoo. Nga di mo makita, wa kami gugma sa mong isigataw nga nakita ni mo, kung pa San Juan. Nga ikaw, naa ka, nagdunang ka sa kadato, pero naang imuhang tupad, imong silingan, kahapit ang way na kanon, unya, di kayo mapaambit ka niya. Unsa may, unsa ka na kong bakak, mag-ingon, I love you Lord, kung dili ka, may gugma si mo isigataw, kung pa San Juan. May pakita gyud na ito itong gugma di lang sa pulong kundi sa buhat. Love is what you do. Doon ako'y i-share ninyo a family ba, pamilya bitaw ni nga, is a loving family. This family is close to me. No? A big loving family gyud sila. But it's a sad and happy story. Ang problema kay nasakit ang inahan. Kaya naman sakit bitaw nga gitawag to sa kidney. Yung may lang tingin sakita nga ordinaryo lang, kanabang usara ba duha man ang kidney, no? Wa man, ang usa nasakit, ni-infect sa usa, muna nga it has to be in due time nga kwaon gyud ang duha. Dingon ang doktor nga may na itong pangadamay for it's too late, pangadaman na ito, no? Pangadaman na ito. Of course, kwarta yun, dako mga ng gasto. Gaduha, hindi tatag donor. Dili na ba? Ang kwarta nga din makitaan here and there, lisod. Pero ang donor mas lisod kuno kaayo. Dahil kuno kayong waiting na ngayag mga sa mo donate ba? No? Kinhan mo match magyud whatever that happen to kayo. Availability. And this family pray together. Later on, ibalik sila nga ito sa doktor. No? O niingon sila na ang mga bana, yung mga anak, niingon sila, Dog, no? Niingon siya, nga, eksamina lang mitanan, no? Kaya sila yung mga anak are all willing na mahatag silang kidney sa ilang inahan. Ang doktor niingon, doktor nga, pagkabulahan nimo kay tuyukan ka sa mga taong nagmahal gyud nimo nga andam mohalad kalakbit silang kinabuhi silang lawas alang kanimo. Ang labi na kong problema na sulba na, no? Nga ang donor, nga ang muhatag. Usa sa mga anak, utang na siya anong nihatag ka man. Lingon siya, tinuod, dili na sa yon, yung ganing doktor, sakit kini. Pero lingon siya, bisag usa ka sakit kini, nga physical pain, wala na mis karingking, pero kumpara nimo sa emotional pain that you lost your mother. I mean, ikaw ba, looking at this ba, makita niyo ba nga, it is what love does. Nga ikaw, mo halal ka sa mong kagalingon, no? Kung sa kabisa ka lang kagalingon, alam sa mong isang katao. Umao kini true love, tinuor nga gugma. Umao kini gugma ni Kristo kanato, nga di lang yung gihalat ay kinabuhi, pagkamatay sa krus, harong kita maluwas.
It's happening. Sa buhat. Nakoy parokyano, ini sa istorya niya, murang gitawag na ito, murag binuang ni, o murag makating-matingang haka ba. Taon ko rin siya, magtiayon sila, bago silang, magtiayon sila. Doon lang mga damgo ba? Gamit sa paslay anak, muna nga di work, matrabaho sila. Muna usay, ni abroad ang usa, kaya masig gitawag ito, makakwarta na sila, kanya makabuhat na sila balay daan, makatigong nagnegosyo, tanan na ba? Pero ang bilis na bana ito, nagtrabaho na, ito yung trabaho, padag kwarta ka rin. Ang problema, di problema. Kaya bana, sige, trabaho, padag kwarta, asawa sa, sige sa gasto, suruy-suroy. Gistorihan ang bana urog. Ingo siya, nagpadalang gihapon yun siya. Hindi siya makatuo. Nahigog malagi. Hanto nga, nadungog na yun. Iyang asawa, sige nagpadag kwarta, wag yun nakita, way balay, wag tanan yun. Gasto na rin, suroy dito. Ano tabo, nga, ng laki, o nga mabdos. Ni uli ang bana. Kasi, masay pabo ito. Nagtutang kulatahon lagi ni, usay pa preso man eh. Uy, Jesus. Pag uli sa bana, imbis na parusong, matay, nihangyo man tao nga, sige lang day. Bisag ka ng anak ka, sige lang. Kanang ay lang biya ka na ako. So, dito, buhion nga punti ka, o kanang anak ni mo sa lain, ako lang buhi gyud di anak. Pagkabuutan. Pero tanong ko sige boss babae, dingo sa bahala na di gyud ko. Ato na sa kabit na gani adis-adis pa. Pero ang bana, in spite of it all, sige pug hangyo, dai palihog, balik dire. Anytime balik dire. Dakan ingon buang. Pero maningang haka ba? Ako lang gulingon nga, gugma na ginoy. Ug tinuod na, gugma na gina, true love, kung ikaw mudawat sa mga sikatao, the way he is or she is, no? Unconditional ba? Umaman ang gugma sa Ginoo to ni Kristo nato. Well, we are still sinners, bisa makasapatan nako. Siya gyapon nagmahal gyapon kanato. And just waiting for us to come back. Ingon ni Ana, ang gugma, true love. Mabitaw, kita, mangutang na ta ba? Usaw mo na ito pagka magkaangkon o tinuol nga gugma. Nga, ang gugma ba, tinuol ba? How do we learn to love truly, true love? Tingali mingon ta ang well, of course, doon yung mga libro bahin sa gugma, bahin sa sa pagbinahalay, daghang mga sulat niya na, daghang mga libro niya na, that can help, no? Tingali kaha, mingon ta nga uminaw tayo mga seminars, orientations about loving, that could help, no? Recollections and retreat, whatever it is. O bisan kaha nga ang Biblia ato yung ampuan, puladungan kay mensahe na sa gugma, no? Naaman diha. O kaha we will practice mahigugmaay. Kini ta na mga igsoon, makatabang kay ni nato karon kita makakaplog tinuod nga gugma. Pero kulang ni. Tungod kay ang tinong nga gugma, imo lang makaplagan kung ikaw makailaka sa Ginoo. Kaya Ginoo mo may gugma. Until you know the Lord, you know God, you will never have love in you. Kaya Ginoo may gugma. O the only way to know God, pong pa ni Kristo, pong pa niya, is to learn from me. Ari mo katon nako. Kung may gugma mo, higugmaay mo sa mga kung nahigugma ka ninyo,
learn from me. And there is no other way to learn, to find true love, pinaagawas ni Kristo na niingon, learn from me. Muna ito pag-ampo ng adlaw mga igsuon ba? Ito pag-ampo maugyod. Lord, teach us. Teach me to love. Amen. Amen. Nagatuo ako sa Dios, samahan magagagahom sa tanan. Ubuha sa langit at sa yuta. Kaya sa Kristo ang iyang anak, bugtong Ginoo nato. Unam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yan ay kay Maria na buhi. Sa kasugo ni Poncio Pilato. Nasa sa krus na matay gilubong. Ikunsan sa mga minatay. Katalo kaalam na banahaw. Lusaka sa langit. Igaligo sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Ganito mabalik siya. Mabaw ko sa buhi o sa mga minatay. Agtuo ko sa Espiritu Santo. Sa Iglesia Katolika. Gambitan sa mga santos. Kapasiluan sa mga sala. Pagabanaw sa lawas. Pinabuhin tayo. Mangiliw po kita sa Diyos Amahan ang tuburan sa gugma. Nga anda mo sakripisyo. Dili hakog o walay pagpili. Sa batag pangamuyo kita mo ingon. Tunay kami sa imong gugma, Ginoo. Tunay kami sa imong gugma, Ginoo. Nga ang mga kaobispuhan, kaparian o kamadrihan mopabati ngadto sa mga magtutuo sa klase nga gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Tunay kami sa imong gugma, Nga ang mga bagong napili nga mga tungdanan sa gobyerno maninguha sa pagkaton o pagpuyo sa gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Tunay kami sa imong gugma, Ginoo. Nga mamahimo kitang instrumento sa dakong gugmas ug kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Tunay kami sa imong gugma, Ginoo. Nga ang miyembro sa Kristohanong banay magbaton kanunay og putli nga tumong sa ilang paghigugma sa matag usa. Magampo kita sa Ginoo. Tunay kami sa imong gugma, Ginoo. Nga mabayaw na sa altar si Monsignor Teofilo Camomot, Obispo. Magampo kita sa Ginoo. Tunay kami sa imong gugma, Nga ang mga nangamatay makaatubang og makadaig na sa Dios diha sa iyang gingharian nga puno sa gugma ug pagmaya. Magampo kita sa Ginoo. Tunay kami sa imong gugma, Ginoo. Ang imong gugma, Ginoo mo ay naghatod kanamo sa imong saad sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Tudui kami sa imong gugma, O Dios, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Igsoon mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa kamahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkain, pagdumayo sa ngalan, o alang usap sa kapustanan sa tibok niya nga santos nga simbahan. O Dios, nga naghimo ka namo nga makaambit kami sa kinabuhi sa usa ka lawas, usa og labaw nga Dios. Pinagis talakunong pabinayloay, ining sakripisyo sa Eucharistia, ito nga sama na kaila kami sa kamatuuran, magpuyo unta kami kinabuhi, subay sa kahibalo sa mong kamatuuran. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kaninyo. Ibayang inyong mga kasing-kasing. Ibayaw adto sa Ginoo. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matarong. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magagagahom sa tanan ang igmatarong gayod. Magbalipayon kami sa pagdaig kanimos tanang panahon labi na gayod. Ni mamayaong panahon sa pagkabanhaw, kuno si Kristo nga gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Kawala siya muhunong paghalad siyang kaugalingon tungod kanamo. Diya sa imong atubangan, nanalipod ka namo sa walay hunong nga pagpalaban. Si Kristo ang gikahalad nga di na mamatay, siya ang kuriro nga kanunay buhi bisan gipatay. Usa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, doy silang walay hunong nga pag-awi. Santos, tumuran sa nagkasantos, padalay mong espiritu ng pagsantos ni mga gasa, mahimo kinialang kanamo, lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang gagalingon mikuha siyag pan, pasalamat ug mipikas, mihatag niningadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Samang paagi tapos ng panihapon, mikuha sa sakalis, pasalamat o pag-usab og midaig. Mihatag niningadto sa mga tinunaan ug miingon, dawata kinig Panginoon ka mga tanang gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kanilong paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Ano paghandong sa kamatayan pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan. Ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo. Tugay mo kaming giisip nga angayang nga mo atubag mo alagad kanimo. Mo kami nangalawat sa lawas tugon ni Kristo, maghayusa diha sa Espiritu Santo. Inunumigin mong simbahan sa tibok kalibutan. Mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa Jose among obispo sa tanang mga pare. Inunum sa mga igsuong nangamatay, malaom nga banhaw silang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Tapos pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Makaabit kami sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nakatuman sa imong kabubutong latas sa katuigan. Uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kaniya magagagahong amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa mga itong gamito ng mga pulong kitudlo sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwasos tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala kanunay malayos tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo ang Maria, Kristo ng kas mga apostoles ang kalinaw, ibiling ko kalinaw, ihato ko kaninyo. At tanaw mga salak ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Kalinaw sa Ginoo sa kuno naman naa kaninyo. Manasap kani. Pakita panag-inig suunay. Cordero sa Diyos na nagawag ka sa sala sa kalibutan. Kining ko diri sa Dios nga nagawag tan sa las kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo.
Mag-ampo kita. Ginoo, patalinghogi ang imong katawhan, nga imong gibuhong sa misteryo nga langit nun. Himuha nga makalabang kami gikan sa daan nga nas bag-ong kinabuhi, kining ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak, nakasakit kamatayon sa krus. Nitudlo ang bertud sa pailog, diya sa kasakitan. Duga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit o balatian, magkamong gipili sila aron mahimong santos. Ngayang kasakit na sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagid sa mga Giniso Kristo, imong anak, nga buyog hari ubang kanimo, diyas kay usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Atong pasalamat sa tuwang donors and sponsors, mas participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar servers. Atong choir, the Brother of San Pedro Calungsod Choir. Atong offerers, si Tess Macias, Mitch Morino, and Dr. Elaine Galito. Pilgrims na to, our Mother of Spiritual Help, devotees of Redemptorist Church, led by Puri Kabahug. A World Apostolate of Fatima, Basak Mandawi, led by Sally Pepito. Daghang salamat ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa na ninyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayro'n ihayag, purihin siya, ang ating ibunyag, awitan siya. Magliligtas ng Diyos at sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y gumugos, langit at lupa siya'y papurihan. Ang ato rong topic mao ang kuan sa ni 7 corporal works of mercy. Unya ikaw nor kay teacher man jud ka, unya to naadyo kay pamilya. Gahisgot mo ini sa inyong pamilya? Kisgutan gina sister unsa kabililhon ang pagtabang. Oo. Gani bisag unsa ka bukid. Unsa gani to didto nga dunay problema kay dili ko ano modesty aside, akong father is a politician. Nya kato sa bukid mingon gani nga wala jud mi makaon. Ingnon nito sa kong papa, tanawag na bay guwa nga saging ngadto. Kuhaa. Meaning hisgot gud mo ini sa pamilya. Hisgot gud mi ani sister. 7 corporal works of mercy. Dili magali tanan ang 7 sister pero naadyoy gibuhat. Okay. Labi na anang kanang kato akong tatang kuanto siya kanang kay naman sab ko'y mga uyuan nga pare o madre. Naadyoy kanta sister nga di jud ko kalimot. Kanapitong whatsoever you do to the least of my brothers, that you do unto me. Moto na connected gid ganina sa homily ni Father that God, ni Monsignor, God is love. Puno gyud sa gugma. So, kaysa akong bahin manggod, nag-reflect na ko no isip madre kining 7 corporal works of mercy. So yun may maghisgot-hisgot ini sabay. Pinuon, maingon yun to si tatay, si mama nga, naaga mi bisita, pakanon yun, dili palakton nga way kaon, inom. Padalhan pa, sister. Unya, tabangon yun, yana, no? Maura na among na kuanan, pero nung ka nga, muhisgot yun, 7 corporal works of mercy. Ako ko ning gisuwat, nindot ra pa kayo kay feed the hungry, give drink to the thirsty, clothe the naked, shelter the homeless, visit the imprisoned, care for the sick, and bury the dead. Unsang roy angay nato pangutana ni Monsignor? Ang naminaw ko ni Monsignor ganina,
Usa gid ay naabot sa kung nahuna kani bitang daghan kayong magpakilimos sa dan. Unya kay ilang katarungan magpakalimos ipalit og pagkaon. Pero nakita nako sister nga na may lig-on pa kaig mga lawas. Mauna. O kana tingali mga buta, mga bakol, tingali. Pero hinaot, murag ako nadunggan Monsignor nga na ay foundation para ari nila. So kanang mga himsog pagkaiglawa siguro basin tagaan og livelihood ba haron dili na lang gyud permanente nga magpakilimos. Kay gani na ay usa ka tiguang 78 years old naglukdo og hapag puno og saging. Akong gipangutana, Nay, tiguang na ka pero naglukdog saging. Nindot kay ang tubag, sister. Touching kaayo. Namanggod ko'y apoday. Ipon, kayang mama ani married another. Nya naaman ako. Munang maningkamot ko, iyawat na lang kaginansya para makapa-eskwela, makapabaon ko sa akong apo. Kuan na ko kung unsay ipangutan ng senior kay ingon ba si Jesus sa gospel utop sa mangayo nimo tagaan. Unya ako sa akong bahin kay tan-aw gay ko bata pagali. Huy inday, hala nagparkilimos nagka kabata pa nimo. Mao gina sister. Unya Monsignor, unsa gyud kay hagit namo ani nga mabuhat ikatampo sa mga tao nga kanang mangayo lang gyud. Hindi ko mutubag ka na eh. Ako mutubag ko si Monsieur Kamumot. Kumaito Santos. Hindi mo ko Santos. Monsieur Kamumot ba? Diba? Betang Monsieur Kamumot sa ipang Monsieur Kamumot. Nanay mangayo niya. Sa kaya magkabusahan niya. Monsignor, gibusahan na ka-anak. Binuangan na ka-anak. Tanana. Loko-loko ka ni anak. Sige lang, mas may pag masayop ta ng hatag kaysa masayop ta ng hatag. Lalisa ng Santos. No? Pero punto ni ini ba, it's your heart. Manggil, na kini gugma, waagas ginang kaluoy. Mama na siya. Work of mercy, God. So, ang tuburaan ng kasing-kasing ni mo, maluluyon gani ka, gugma ni ka, maluluyon juga. Yeah, ang kanang kaluoy ba, the Spirit will guide you. Will guide you. Kung loving ka, it will guide you. Pero ang kanang corporate work of mercy, mga igsoon, muna ay paagi pagpasabot ba, nga ang gugma, ang kaluoy, ang gugma, kinahanglan gyud buhaton, ilang sultion. Muna siya. Unya kung imo na tanaw ang corporate work of mercy, katong gibasa ni Sister ganina, mo gyud mga basic needs sa tao gyud ba? Basic needs sa tao. Alam ko siya po, karon time na juga ni karon o. Bago lang eleksyon, naman ta, di ba? O, wana. Ay napildi, ay nakadaog, nakatunga-tunga ta. Yan, sugos Ginoo karon ngayon siya na. Kaya kita tanan, Kristiyanos magkuno tanan, mahigumain lang kita. No? So, reconciliation, whatever it is, let us move forward. Pero hagit ni natong tanan, especially sa mga opisyalis. Hagit ni. Nga ang kinahanglan gyud nila gyud kinahanglan gyud nato og nilabi pa nila ganos lagi gyud do nagigugma silang kasing-kasing sa Dios, una sa Dios ug sa ilahang isikatawo. Haron sila do na igong grasya nga makatuma silang katungdanan. Haron nga ang ilahang ato ang katilingban kang ilagaran mayingon to mamurag langit. Muna makasulta sa langit. Iti man no gining gisulti sa Ginoo ba, no? Nunong ka itong sulti niya katong last judgment, ha? Di na niya ito nga ang mga tao ito, ito nga ni kanding mga karnero. Kamu bulahan mo, kaya ako gigutong ipakaon ko ninyo, giuhaw ipainom ko ninyo, hubo ko giilis, ginyo ko gisinaan, no? Sabot ganiya yun, wala ko kapuyan, inyo ko ito gitagaan. So sulod sa langit. That's a task nato. It will be a blessing. Hagit ni nato Diyos karon lipan nga nakapili na. Basic jud kay ni sa tao. Sama sa ingon siya kun may tabo ninyo. Kamo gigutom ko wag mo mahatag na ko pagkaon. Iwa ko paimnan ninyo.
wa ko'y balay, wa ko pasok pinyuhan, wa ko'y salina, wa ko'y sinay, wa ko'y gayon biste, tanan, adto mo sa kalayo. So, kiula to ng tanan lang, nga, gikan sa gugma, we serve each other. Kung gusto ta nga atong administrasyon karon mulambo, then let us be guided with the Lord. Kingon siya, ang langit na kung kita mahigugma ay mutabas sa isang katao. Or if not, then it's going to be a hell of a time. So, kana lang. Amen.